naglagot ko kang kuan ba, ay dili kang kanang post good ni La Cruiser good sa na abi daw niya naa na siya sa Korea kay tungod sa bus daw diri Sila sa Cruiser Davao. ay isa ka, vlogger or, a blogger I in don't in know. Facebook, I don't know okay? who he is. Basta Maybe nag-post siya, praising the Davao bus o system. oo, naman ko'y sa mga wala nakahibalo, naman ko'y bag-ong Davao bus system. Kanang libre ni siya, unya kanang modern kay tan-awon ba, gwapo kay tan-awon ba niya. Siyempre ang mga taga Davao, "Uy, wow! Kay bago good." Oo, naigno, naigno, naigno. Oh, Oo, bago naigno good. ta, naigno ta, naigno ta. Oh, bago good, Mm. 'di ba? Bago gud, oo, Oh, oo. unya apil na sila Cruiser didto, gi-praise niya na siya. Ah, praise niya. Oh, unsa ganito iyang gi-post, oy kanang, oy Wower! Ana, oh, dili pod. "Wower nasa wower nasa Davao pa ba ko?" Unsa tingin giingon, "Wait Ay murag lang." Korea, murag Oh, Korea, ana, ana siya, napa ba ko sa Davao, Korea na ba ni? Murag ana ang post, something oo, like that, oo, murag ana. siya, "I'm proud of my city." Ana good, ana good, ana good. Siyempre medyo Mm. cringe gamay kanang nganong i-compare pa kanang laing nasod good ka dili man kailangan uy i-praise lang good pero ana na cringe lang ko gamay kay nganong kailangan i-compare og Korea. Hmm, Pero mas naglagot ko sa iyang mga basher. sa mga basher, oo. Kay ang iyang mga basher ana siya, "Korea nga dugay naman na Cebu." Oo, kani pong ang uban lagi dili gyud mawala kring it's a Filipino trait, the mental, mental, the crab mentality, it's a Filipino trait. If other people are happy, you have to bring them down, you have to make them sad, you have to hate on them. Ana man jud na, it's normal. Nganong You have to like accept. nganong dili man nila nga pasagdanan na nalipay ta nga Oh, ingon ani na nalipay ang mga tao. Siyempre, guys, kabalo ba mo na ang Davao is plagued with communists, criminals, terrorists, in the past several years before mi nawad-an og mga NPA diri. Mo na dugay kayo mi mag-advance. oh, Dugay kayo amo ang development kay perminti na ay kanang unsay tawag ana diri kanang nay mga duol ta sa mga terorista insurgencies. Oo, perminti na yung mga insurgencies diri sa una sa Davao City na bombing, sa na unang ay panahon. o sa unang panahon to ha. So dili mi pareha sa UBEC, Ubek. sa Cebu. Dili mi pareha sa Cebu nga kanang dugay na mo nanukad. So we're happy for you. We haven't ano kanang brought you down. Oh, We haven't internalized crab mentality to bring you down or something. We're happy for you. Ganahan ni ana. Pero karon nga kami na pud ang nalipas syempre daigno ba ang taga Davao oh no? nalipay mi oy. Kagwapo O ani nalipay oh. baya mi sa among bus kay syempre it's very modern. It's compared to according to my friends that are in Dubai right now, it's like the Dubai bus where it's a systemic bus. Na kanang naa jud siya kanang mga stop sana Na kanang siya bus bus stops. stops. Oo, you don't have to say para, okay. You don't have to say Para. lugar lang. Ay, Oo kailangan na. na di ay sila stop button sa sulod para di ka kailangan mo ingog lugar lang. Okay. Oo, Nice, nice, nice. oo. Oo nya. Ako suporta kay kuan na no na Oh, pulihan bisan ako. nagbus. Pulihan na tanan og bus, tanan pati jeep kay ang jeep ba ang dahilan nga no nabanggaan among sakyanan. Kay bulok. Bulok na siya nga jeep diya. Syempre ang mga operator they don't care about improving the quality of their or maintaining the quality of their vehicles sa ilang mga public utility jeepneys. They don't care as long They as don't maka boundary ang mga driver ana or maka daily income na. Go lang ng go, bahalag bulok na ang rim. So we're happy that our city is like kanang considering to replace all of them with the Davao bus system. We're happy about that. Pero dili man kailangan ninyo dugay naman na sa Cebu. O sige, dugay na gyud na sa Cebu. We're sige happy for lang you. good. Wala oo, wala man mi nakig-compare ninyo. Kamo ra man dayon nakig-compare. Kung Nag-igo ra naa man di mi. ay kung naa sila'y Oo. post na kanang, "Uy gwapo kaayo diri ba ang amoang kuan, among sistema, gwapo kay diri among lugar." Moingon ba di ay mi kanang, "Ah, mas gwapo sa Davao." Mo ana ba day mi? Oo.
In fact kanang pag magpahambog gani sila, uy naagoy bag-ong kanang water park diri sa Cebu ana. Hala lami mo ato didto uy, hula to na tong piece of fare ana mga dugyot na mga kuan, na mga comments. Motor, Kanang mga ano na. dili man ana lang gud ambot ninyo oy bahala mo basta kami happy me nya kung unsay development ninyo, happy pod me. Feeling Dili nako, dili na mo feeling nako mhm. Davao lang nang naaingon ana kanang malipay me. Di Dugay naman na sa kuan. Dugay naman na sa mo diri sa murag buang. oo, ginadamay mo na tong dugay na ginaingon kring. Basta naay something good that happens in Davao, they're not happy because kanang gina-align man gud nila ang when you say Davaoenos, gina-align din nila sa politics nga hate dayon nila tong mga gikan diri sa to Bisaya leaders, 'di ba? Lagot. 'Di ba? O Happy biya mi. amo ang leader Happy ron biya mi di sa inyo mong ang bus. i-bash di ay nganong apilon man mi ninyong bash. Kami ba di Gani, ay ng leader? Unsa pa man ni gani. sila oy? Mga born and raised Davaoeña ba mi ni Kringkay? Oh. Oo. Lagot ko, When you lagot ko. attack the leaders of Davao, actually dili man mi naga-care kaayo kanang okay lang kay inyo man ang opinion, politics man na ninyo, 'di ba? Pero Hmm. kung i-attack ninyo ang mismong city, ang mismong citizens, ang mismong developments, Oh, medyo matandog ko gamay, ma matandog ma ka. na-trigger ko. Na-trigger ko. Na-trigger Hmm, ka, oo, hmm. oo. Pero okay lang, bahala na mo, untay mahimo, we can't control other people, kring ana jud na siya. Okay? Ana jud na siya. Lagot. So let us all calm down and just be happy for us